Mura naman kag butiting nga busag, ipagkat ka sa lubi. Ay, tibot-tibot na, napay. Una-una pang Buka Asus! po sa kamo. Kusog ka mo sa kawa, masaka gani. Nya, unsa may problema ninyo? Kinilampas yung kuwatin yung ulo. Hoy! Lami nyo kay panguhag lubi ran butong. Dihan itakas nga. Aw na inugbong punuan diha sa lubi, muha tag butong ka. Anak ka to yung bunga dito. Kadaghan ang bunga di ang pagkuha di problema. Ta! Kasaka ka. O ako, pasali ko masaka ko pero mailan ni kabot ito. Ako sa noon, grabe sa taas sa lubi sa una, yan rin akong saka. Wagoy taas ug way mubo. Nako, makoy makasaka. Anad kay ko sa sinakahay. O nagmanguha tag butong, nga wa man tay sundang. Problema sa nanatulad. Abo iso ko na ilampas. No. Oh, tayo kayo. Lingkod rin. Kana ilampas. Ako tong ako. Ay, kat. Kani. Kani kitaan kayo? Oh. Patay, perting ko ula. Sus, asa. Perting ko ula na ko ron. Mga kitag lubi ani daghan. Perting ko ula na ko ron. Oh. Usay kagulaan mo. Aning gawas akong buhi nana na. Wala mo ikaw ng butong gud. Unsa naman ay? Sakto kayo kay mo. Ginanaan na. Nagsabot ng guwabit butong. Ang gawas. Nigawas. Ginanaan na yung boy. Ang nigawas akong biga nana na. Ginanaan. Wala na ko resistensya, wala ko ikaw nagbutong gud. Mi asam sa mga. May gani kayo ka gidugo. Ang problema na ako ilampas pero mo ko kalubihan. Watay. Nakangana dito, taas kayo. Exam ng kalubihan diba? Amo Puro ba nasira? Taya ka mamamasa ka. Sus gi atay. Ako pa'y kunhon nga kusok kay kumasa kag lubi. Ay sus. Wadi ka kita na ko day nga musa ka kog lubi sa una nga anti elboy maguna. Ay sus. Tanaw bitaw tanaw pero ako Mahayog matay sa wala po kumataw. Kamonok mo sa kaglubi. Nasa mo to pagkataon ako. Kataon. Manimang ka wala pa ko. Wala. Unsa man di Pagdayog. ka na di ka tao sa una. Utong si ako mama sarap pag utong pak sa kani ko glubi. Grabe haligi wala pala wala ba yung sa kadusok kamonok mo sa kaglubi. Sa Ano ikaw? Sus kalayo ra na imong sa ta magambak magunang os. Kalayo. Dara, mga taglupi. Tara. Gawas akong buhi. Na, wala na iduga. Abayo lagi na ron. Ginanaan. Mau na rin? Kanay din hiyo daghang kay lubi. May mga bunga rin. Oh, Asan lubiya mo mag-building? siyar man kuno mo bahalag sa kana. Oh, kusog kay nilakaw, daglampas. Okay, nagnana. Nana kuno siya mo kuno mo katkat. Ingon man siya nga kusog kay siya mo katkat. Okay, nagnana. Problema rin ko siya, nagnana. Yaw saman. Na? Pilti na ka butong. Ayun. Look. Dili na nana ang gawas sa kabuhi. Tika na gini. Ya makasaka ka na nga mura man ni Tres Andanas. Sus ka mo ba? Building. One word is enough. Di baging nata mo sa pag-utong sa akong ginikanan. Paggawas, tatkat ikong lupi. Tatuloy mong giunang osos kalayo rato. Oo. Kasi mo nagsaka. Ikaw mo yung una. Ikay, Kay na kay sanggot. Ako yung nagsaka. Oh, kami, hinanan nga tambalan ni mo. Sige. okay ginana na mo kana. Nagsaka. Ang gitag butong nila. Siguro ka na makakaon tag butong. Ay sus, wala pa kumabot sa babaw. Taga ka natin kag butong diya. Na. Oh. Pati na niya layugaw. Tayo bila kayo. Saan tuhan na nga. Yung taas ng building, building, lumiya. Ninaog mo lagi. Ninaog mo lagi na siya. Way klaro. Matay na si mama, nagtanaw, musuko na siya mo sa kakulubi. Blat. Pila. Si mama, pati sugat to. Di ko madlog sa... Di ko madlog ka sa pagsakang lubi, pero madlog ko sa kong inahan. Utsoroy. Lagi, kamulay, saka nga to kay... Akong ginika na nagtanaw lang sa... Bla. Dili, akong rong bargada, ako ba? Sa kong Lisod di ta ni ron makakaon. Kamulay ka mo. Makakaon ka taglubian ni ron. Di ko masakit sa kong mama kay... Akong tabol, wasan na ba itong bug niya? Kirig yung itong utos babo. Lamaon. Wadi mo kay baw na yung sa patulong ba ako? Maon, laki yan. Ikaw mo, bago kang gawas sa iyong mama, yung sakar kag lubi. Ang problema na nga. Ako mama, masuko na siya sa kagulubi kay patulong ba ko niya. Kung tablitas nga ito sa nakabuk. Kamu sa nga to?
Kasi kung isog lang, ito asing mamagid mo, ding ambak to, amo dayon. Wait, lari ano yun. Sao man yun, pagkuha ng lubi ron nga. Ambog-ambog na bato kuha nga. Ang kuntiil mo, magkunaw, saka kayo nagtuo ko nga makasaka siya. Lubi, magkakaw, tagbutong din, hindi ka mamusaka di. Na pareha kita. Itawag man siyang mama, ikaw kasaka ka. Pareha kita rin bitaw nga. Sao man nga. Para hindi ko nga makakaon tagbutong ba. Abi ko, kasi tamaw gito saka. Nabot to tungoy. Tanaw na kuha ni lubi ha. Tira ba taas yun? So ayan ako saka. Ikaw, kasi Kung di ko ka saka ni ikaw saka. oh siya, ito sa ko no. Ato pa ning gamutan makakaon to mo. Kita nalay mo kaon gini paon ni bisa gitawag siyang mama. Ato ande kembali ka. So kaya mo nagsaka ni. Di sakay ka una, ari ko bos what? Kasaka ako ni. Ah, hindi mo panghambog dito bitaw na. Sa gamak nung ta. Eh, sada. Oh. Kamatay. Ilo sa manggay ka. Sa una naman ko saka lubi gon. Kaso sa UPI. Oh. Hinay ha. Atay na nilo. Sa amin, layo ko makayo. Pero maganda ka third floor. Atay din ako kasaka oy. Ambak na ko magisag kay. Ayun na, tagas ko kadhanon. Laro ni eh. Mong naging kasi mo panghambog. Perte mga butbuto na labo. Sus! Ang akong pagkabutbuton, labon ko. Sus. Saan mo nga itong talaboy, ane? Atay na ni. Sabi, sige naman ka hanggat tabang sa dili. Abang dia, paninguha dia, kaya nang hambog kang how di ka musaka, una pang tiil. Eh, dia! So, Katawaan. Ano mo igay sa kaoy? ako Saan taon ay? nang hambog ito ko, di ko ka musaka. Grabe kita oh. Lapo na din. Nabuslot akong parol. Saan na ay? Paninguha, kita magkataon tag Ibawaan pa, may pamamatag. Nahunaan na mo, saka ng butong oy. Dim dito mo saka sa isog ay. Aro. Ano nga? Kapit pa ko ma, disgrasya. La, saka diha. Sa naman tao na, sus, ang usay daw. Murag butiting busog. No? Minsan, nilapaw naman sa kanako hinoon. Ano naman kanya man sige kapit-kapit na punuan pa man na kayo. Laro ni. Ala, ulo ko butong. Ang usay daw. Murag butiting busog. No? Bisag na ara sa ubos, ningambak. Noon sa na. Ano ay? Usa. Hala to sila. Tugatugkang ni. Kuan dai mamutong dai, di mo dek saka. Hambog gitu buang ka ba? Ah. Kasi Kita ay, unsa tao ni. Kuan mo sa butong di man saka di ay. Lan, buk mo tatuwa nang sa nadal. Tawa po yung isog, tawag po siyang mama. Sana pa niya. Nag-uong ka mga buwan. Ari ginapadong na ko. So, Ako to sa abot to boy siya. wait, klaro ni. Si Boy Isog man eh. Gitawag siyang mama. Di ati na aram lagi ni din tago aram lagi ni punuan lobby lagi. Nani eder na to. Kaya. Wag kulog may mo di noon. Sa. Kamu mga butbuton kayo mo. Mas laba pa kung butbuton. Ako sa orang mutiting busog. Pagkat sa lubi, pagkabutbuton. Ako sa suko pa mo nga paresan mo. Dami labas ay. Oh, sa. Kusuko pa mo, ya pares mo mga butbuton. Okay pa nga hapit ko matagag. Oh, pangus na ko. Ay, Apto ito, lang mao. ako buslo. Asus! Asus sa kamo. Gusto ka mo sa kawa man sa gani. Ya, sa may problema ninyo. Kinilampas yung buhatin yung ulo. Daghang salamat nga inyong giuman ang mga video. Ako naman si Boy Isog. Ako si Boy Toto. Ako si Boy Bahaw. Kas kay bahaw.